Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug mo dulot ngadto sa kitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Salmo 37, versikulo 3, ngadto versikulo 4. Salig sa Ginoo ug buhata ang maayo, ug magpuyo kadiha sa yuta nga layo sa kadautan. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo, ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Salmo 37, versikulo 30 ngadto 31, maalamon ang mga pulong sa taong matarong, ug magsulti siya subay sa kaangayan. Sa kinasing-kasing gitamod niya ang sugo sa Dios, ug dili gayud siya mulapas niini. Salmo 37, versikulo 23, tultulan sa Ginoo ang tao sa iyang pagalaktan, ug lig-unon niya siya nga nagpahimuot kaniya. Sa dili pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niini nga adlaw, sa masanandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tag sa kakalag kung napa pa kita mga salang nabuhat ug wa pa nato isugid to kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Pinagis paggamit sa 1 Juan 1:9, kung isugid ta nga atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayod sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Mapanalang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga manluluwas busa sa waylangan magampo ta sa hilom. Magampo ta, balahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nininglayan no sa mga adlaw, nga mong gipadangat kanamo, uban sa among mayong panglawas. Salamat o Diyos, uban ni kami karon, tultuli kami, pinagis pagtudlo sa balang Espiritu Santo kanamo, sa imong kamatuoran. Gining tanan, among gipasalamatan, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, ug atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab nini nga atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Karong adlaw dunan sa tay bag-ong pagtulunan nga atong pagasugdan sa paghisgot, pagtuki. Okay, o kini giuluhan og doktrina sa apostasya. Sa in English, the doctrine of apostasy. Okay? So, kung andam ka na, ablihi ang imong Biblia diyan sa 2 Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 1. Okay? Diha kita mo sugod. Okay. So kung andam ka na, sugdan dayon nato.
una sa tanan, ang uluhan sa doktrina nga atong pagatunan sa kunang ginayon kanimo, mao ang bahin sa apostasiya, sa in English apostasy. Now kining pulong nga apostasiya nagagikan kini originally sa duha ka Grigong nga pulong nga ang apo og stasiya. Ang apo, ang buot pasabot ini nagkalayo gikan sa in English away from, departing from. Og ang stasiya mao ang stand, pagbarog. So sa ato pa, okay, baruganan kini nga nagkalayo na siya. Nagkalayo sa kamatuoran. Okay, una sa tanan. Unsa man gyud definition o kahulugan ni ining pulong nga apostasiya? Ikaduha, mo ni atong ipangutana, ikaduha, unsa may sinugdanan o ingnon ta origin nining apostasiya? Ikatulo, ang sinugdanang kasaysayan o historic origin sa pag-alsa sa mga manlulunda. Itawag ni sa English o angelic revolt, batok sa Dios. Uban sa pipila ka mga detalye, bahin o nahilambigit niya na nga hitabo. Ikaupat, ang sinugdanang kasaysayan sa nahitabo nga apostasiya sa kaliwatan sa tao umikan sa pagsupil nila ni Adan ug ni Eva sa ginadili sa Dios nga bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayo ug sa dautan nga misangpot sa ilang pagalaglag. Man's fallen condition na mabasa sa Genesis Kapitulo 3. Ikalima, ang apostasiya sa usa ka dili magtutuo, the apostasy of the unbeliever, with its two distinct but interrelated aspects. Una sa tanan, ang apostasiya sa dili magtutuo ngadto sa pagmatngon niya nga naay Dios, the unbeliever's apostasy toward God consciousness. Ug kini ana mabasa diha sa Roma 1:18-28, ingon man diha sa Salmo 19:1-6, ug ato kining makita, we saw an aspect niini diha sa mga buhat 17:22-24. Karon, ang ikaduhang aspeto nga ingnon ta interrelated aspects, mao ang apostasiya di magtutuo kinsa negatibo sa iyang pagtagad ngadto sa mayong balita sa kaluwasan. Ug mao kanay gisaysay diha sa mga buhat Kapitulo 17, versikulo 22 ngadto sa 34. Karon, dinhi sa 2 Tesalonica Kapitulo 2, ani ay maingon ta nga dili kasagarang bahin sa epistles, nga diin ang kadaghanang bahin niini mga pagpanagna, prophetic, nga nagahisgot kini sa giingon nga man of sin, ang Antichrist, sa ulahing mga adlaw sa panahon sa mga Hudyo. So, diha sa versikulo 1 sa 2 Tesalonica Kapitulo 2, ang in English nga version niini nagkanayon og we beseech you or encourage you, brother, fellow members of the family of God, I mean. These believers in the church of Thessalonica, where Paul spent 3 weeks, he led dozens of them sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Og dayag na lang ang pagkalagot sa mga Hudyo tungod niini. Ang labihan pagkanegatibo sa mga Hudyo ngadto sa ilang sinaguga dito sa siyudad sa Thessalonica
labihan sa pagkabangis, so savage, ug labihan sa pagkapintas o kasalbahis nga buot nilang patyon si Pablo. Busa, ang mga magtutuo dito sa simbahan sa Tesalonica, mipada kang Pablo ngadto sa habagatang dapit. Gipaadto siya sa Berea. Apan midangat ra siya didto sa Athens, nga diin sa gisaysay sa libros mga buhat, Book of Acts, ingon nga background sa pagsuwat ni Pablo niining duha ka epistola didto sa Tesalonica. Now, diha sa 1 Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 16 ngadto 17, siya miingon nga among gipaningkamutan sa makadagang gayon sa pagbalik sa Tesalonica, apan wa may tabo sanglit ang paagi nga gamiton ang negatibong kabuton sa mga Hudiyo nga dili magtutuo. They could have murdered Paul kung naibalik pa siya ditong maong siyudad. Og mao katong paagi ni Satanas, agi og babag o pagdaot niya sa geographical will ni Apostol Pablo. Og mao nga kadtong hitabua, usa nakapagmatngon o pag-ila sa mga kaliwatan sa tao bahin sa malipatong mga paaging Satanas nga iyang babagan kitang mga magtutuo. Kini iyang pagabuhat nun ngadto sa mga kaliwatan sa tao nga mga negatibo, ug niining bahina ang mga Hudiyo nga dili magtutuo. They were producing this environment o kahimtangan dito sa siyudad sa Tesalonica, ang siyudad nga diin di pa makaadtos Pablo, aron unta makatudlo pa siya dugang mga doktrina dito sa simbahan sa Tesalonica. So, unsa iyang gihimo? Iyang gisuwat kining duha ka mga epistola sa distansya o mga unom ka buwan. Apan, mientras nanto, dinhay mikalat nga mini ng mga kasayuran, fake news, bahin sa tukmang higayon sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo ug bahin sa higayon sa pagsakgaw, rapture of the church. Ug kining maong false information miabot sa pagasayon ni Pablo ug busa ang Dios Espiritu Santo mihimo og paggiya kang Pablo nga iyang isuwat bahin ni dito sa iyang tulo ka mga chapters sa ikaduhang epistola, pipila ka mga detalye sa mga pangitabo bahin sa Antichrist, ingon man ang mga higayon nga kini siya mitungha. Busa sa bersikulo 1, miingon siya, og I beseech you, brother, by the coming of our Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto Him. Usa ka paghisgot bahin sa pagsakgaw sa simbahan, nga that is covered in 1 Thessalonians 4:16 and 17. Nga nagkanayon, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Now, ang panahon sa simbahan, the church age, misugod kanusa. Kanusa misugod? Sa adlaw sa Pentecostes, the day of Pentecost. Okay? Tuig kadto nga 30 AD, Anno Domini. Now, niadtong tuig 70 Anno Domini, o AD, buwan kadto sa Agosto, nahitabo ang pagkaguba sa siyudad sa Jerusalem, ug kadtong hitabua was considered as a major event, dako kadtong hitabo sa Palestina.
Apan sa tuig 30 Anno Domini, ang Israel, ingon nga nasod, gihikling na ni ining gayuna isip punduhanan sa mga doktrina o paagi sa Dios sa pagsangyaw. Evangelistic mechanism. Sanglit ni anang adlaw sa Pentecostes, adunay bag-ong hugpong sa katawhan nga namugna. Ug ang maong hugpong mao ang gitawag og simbahan. Ang lawas ni Kristo nga gilangkuban sa mga magtotoo, made up of believers, mahintil man o mahudiyo. O kining hugpunga sa pundok sa mga katawhan talagsaon nga matang. And this is in the intercalary period, tali sa ika-kanumag-siyam o sa ika-kapituan nga simana sa Daniel 9:24-27. O of course, ania naman ta karon sa ikaduha ka libo kapin ka katuigan ning panahon sa simbahan. Ug ang terminating event sa church age, mao kadtong bag-o ko lang gi-quote kung kabahin sa pagsakgaw sa simbahan, nga ang Ginoo moabot na. Ug kining hitabuha giingon nga imminent o mudangat gyud. Mudangat gyud kini sa simbahan, dili imminent ngadto sa Ginoo. Sanglit tukma man gyud ang iyang pagkaibaw ni ining hitabuha. Kay ngano? Tungod kay ang iyang pagka-omnisyente, nasayod man sa tanang kahitabuan o panghitabo. Now, pagbaton og bukas nga pangunahon na ni samtang nagtuon tanini, o kayo pagpakawa sa atong hisgot bahin ini. Karon, ang mga anghel o manulunda, wa gani kini sila mahibaw kung kanus kining hitabuang mahitabo. Ug busa, ang mga magtutuo labaw ng wa mahibaw anus agyod mudangat o mahitabo kining maong pagsakgaw sa simbahan. Apan ang mahinungdanon mao nga dili importanteng mahibawan sa mga magtutuo kung kanus agyod ning hitabua moabot. Sanglit na sayod man tang mga magtutuo nga mahitabo man gyud kini. Ug nga makaandam kita sa di pa kini mahitabo. Kasabot ka? And with regards to this, anay duha ka pamagi, two mechanisms of preparation alang sa atong kahimtang na unya dito sa eternidad, in the eternal state. Ang una niini, of course, mao ang pagdawat kang Ginoo Kristo ingon nga manduluwas. Mao kada ang paagi aron ang usa ka dili magtutuo makaandam alang sa eternal state. Sanglit sa madugay ug sa madali kitang tanan mo adto naman sa eternidad. Og actually, aniya naman gani kita karon sa eternal state. Kay kini kung atong panahon karon is just a real small segment out of eternity. Nahibaw ba ka, ana? Sa dihang gibuhat kita, gibalhin na kitang daan ngadto sa eternidad. O nga niya lang kita ning panahon na sod sa kalim-an o sa kagatos ba kay gayon nga paglibot sa adlaw, ug human niya na, out we go to eternity. Correct? Now din hita muhunong usa, parking usa tanini, ug ato ni padayon ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod gyud niining maong pagtuki nato, pagtuon nato bahin ining doktrina sa apostasiya. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat niining grasya nga among gitun-an usab. Hinawag nga kini makadugang sa among napundo nga mga doktrina. Mahimo kining panalangin sa among kinabuhi. Salamat. Niini nga among Bible study nga ginabuhat adlaw-adlaw. Pinagi sa YouTube, sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.